Mayong adlaw nito sa adlaw no, Martes no. Pitsa 9, 2025. Ani atas sa pagprepara og moringa herbal powder no. Tambal sa daghang sakit na kinsunan no naman ning tambal no kaning kamunggay imuong powder. Okay mao ni atong giprepara no. Tuning gibuwad mga kinsunan pati daghan kamunggay diri. Akong gipahimuslan kay iyawat po nga makatabang ta sa mga nanginahanglan ba. Okay, pwede mo mangayo ani o ipadala ninyo ingnalan ko kaya kung padalhan mo diha asa mo dapita magisunan bitaw no. Okay, daghan bitaw diri maghimog ani iyawat pud ba kalingawan makaigsunan. Okay, niya daghan kayo no. Okay, ingnalan ko, chat lang mo o comment lang mo sa ubos o kinsa nang inhanglag moringa powder. Ako na ipakita og mahuman na no, finished product na. Ako na ipakita og ako sa akong isulod na sa sudanan yun, no, isunan o ganira pa photo mo isunan. Daghang salamat ngayong adlaw kaninyong tanan. Bye.